aron mahimo kini ugma sa labing tinuod nga pagsabot nga isip nga pagtakay 100% sa imong ginagawa. Unang kini nagtuan nga ang ugma andam ang sakripisyo, ang pagtugyan sa among kinabuhi sa takaw nagpakita na ang ugma nanginahanglan sa mamatay o nato pagtagal ang mga pangangailangan sa uban. Kini nanginahanglan kung matuon nga sakripisyo sa pagkamagan magdinahiyon. Sa daghang mga paagi, itugyan nato ang atong kinabuhi alam sa uban. Ang uban sa dinakpo, ang uban usab sa ginagmay nga paagi. Ang labing mahinungdanon nga nagpakita kita halawong mapagtagal alang sa kaayuhan sa matag usab.